Hi mga Julogs! Panibagong araw, panibagong rabas naman tayo. Tara, samahan niyo ako sa rabas natin. Ayan. Ay, ginabi na tayo mga Julogs. Uy, yung makakabit ng tintay. Pa. Oh. Yun. Yun. Kabit lang yung isa. Mga Julogs. Yan. Woo! Yan ang ulan mga Julogs. Yan. Okay na. May shelter na ako. Yun. Yan mga Julogs. Yan. Ayan na mga Julog. Natapos ko na pag-pitch ng tent. Lakasan ng ulan dito. Ano, basang-basa na. Yun. Yan mga Julogs, sasaing na tayo. Yan, may nakasalang ng bigas. Yun. Yun. Luto na yung ano. Una. Lagyan natin ng lemon. Yun. Yan. Sosyal, lemon pa. Hindi kasi uso ang kalamansi sa ano eh. Sa barangay Mataas. Lemon daw nandito. Amerika namin. Amerika. Mga sosyal, yun. Yun. Soy sauce. Yan. Kunting paminta. Ayan. Ano-ano tayo dyan. Yan. Gamit-gamit. Yan. Kompleto tayong ano dyan. Bleng-bleng. Yan o. Paminta. Okay na. Yan. Hugasan natin mga Julog. Mga Julogs, pwede bang humingi ng ano sa inyo? Favor ba? Yung mga hindi pa nag-subscribe sa akin, mag-subscribe na mga Julogs. Yung nag-subscribe na, I love you. Yung hindi pa, I love you pa rin. Yun. Mga Julogs oh. Try namin yan. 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 Yun. Sorbs mga Julogs. Woo! Hindi natin luto yung tuna steak. Butter siya. Sorbs. Yun. Yan. Yun. Lagyan na natin siya mga Julogs. Sorbs. Ang bango. Yun mga Julogs, malapit na siyang maluto. Ang tuna steak natin. Hahaha. Yum yum yum. Yun mga Julogs, luto na. Yun. Yun. Sorbs. Sorbs. Yun. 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 Claro.
Halo mga julogs. Ayo. Ayo. Langit mga julogs, langit. Ayan. Yun. Yun. Papapuyin ko to mga julog. Yan. Apoy-apoy na oh. Yun. Yun. Woo! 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 Yun. Na. Sobra na mga julog. Sobra na apoy oh. Bumaga na oh. Yun. Yan. Yan. Ito. Yun. Bango. Bango mga julogs. Yun. Bango. Okay. Yan. Sarap dito. Mga julogs. Kumukulo-kulo na siya. Dinig na dinig ang hampas ng alon. Ang sarap-sarap kumain mga julogs. Ayan na siya. Ito. Yun. Sarge. Oh. Kanin. Sarap. Daming kanin. Ito pa. Woo! Sarap nito. Yan. Yun. Yun. Ito pa. Sabaw. So. Yun. Sarap. Halo. Harap ng hipon. Yan. Sarap. Yan. Mga julog. Sarap. Dami ko na kain mga julog. Gabi na ako. Ano saan oh? Langit mga julogs. Oh. Good morning mga julogs. Yan. Sa tent. Tara mga julogs, ligo tayo. Ang sarap-sarap maligo. Woo! Ang babaw. Ang babaw pati. Sarap-sarap maligo mga julogs. Halo. Woo! Woo! Tara mga julogs, ikutin natin ang lugar. Yan. Ganda.